Okay, sorry tapos sa Tubigo no nining adlaw sa Sabado, Mayo 16, 2026 mo ni ang plaza nila mga igsunan. Hindo kayo o kini sulod na diri po sa atbang sa plaza ning gitawag og department store Alturas mga igsunan. Okay, pabugnaw ta diri mga igsunan kay ginaluya ko uban sa mga anak kay may ari diri sa dentist mga isuna no yang pa-check yang nipon dayon in laos may aring tindahan mo ni Alturas department store sa Bigo no? Na sila ay department ano ang mall diri mga isuna no kina ako diri pabugnaw naluya ko usbon ko sa kainit sa panahon mga isuna no napo inasal diri sa Tubigo no bagong abli kaon mo diri mga inasal na sila diri sa Tubigon. Okay, ay ta patubang sa merkado na pud kana tay pamaliton diri ginagmay ba. Okay, nakasuroy matag merkado ari ta diri kay pauli na pud tali mulugay magisunan. Okay, mo ni ang Tubigon market no. Okay, mo ni yeah, mo na ay prepara o may concert ngalis na karon gabi no kasi na si Elias diri takapangutan na magisunan ng 15 mo perform dia magigsunan no kinata sa putasan kana sa putas no mahal magyapon ang putas sa daghan. Okay, usa pa kaning brato makapalit daghan ba. Atong matingob siya ibutang ato sa kwan atong ice pack sa ice. Ito joke mantay rape dako ay atong rape cute man. Okay, nato sa isdaan nagsunan ano pasayan pwede pumahalan isda bisag daghan kaayo ang ilang paninda diri ay tamayon ta mo barato og daghan mao man gyapon mahal man. Okay, bang uso 20 ang ilang pasayan pod 450 magisunan grabe kapalit og kay pangitang klaro ani. Okay, dayon muli na ta kay na series ka paabot to nangamay lang ilang kwan dispatcher may isunan at dire ita subay diri. Okay na po ilang kwan diri McDonald no o doon na ta muli magisunan malabyan to McDonald dayon Alturas magisunan malabyan to Alturas ali sulod ta gani ha balik tanaw diri kay nalabyan man sa atong gisakyan. Okay, ni ang Tubigon bibo na kayo no mga po syudad mga igsunan dayon sa Alturas na pa sunod diri tindahan ang ilang kompetensya nga mall pod mga igsunan no ring unahan aning gitawag og BQ Mall mga igsunan no mo ni Holy Cross diri ang simbahan ang eskwelahan Holy Cross eskwelahan no wala po simbahan dayon dita pa doon pauli na po malabi na to BQ mo man sila gaatbang diring potensya nga mga tindahan mall big yung sulan o Alturas wala sila doon.